Usa ka pasalamat sa Diyos kay kita man usa ka simbahan. Tinuod na yung mga kahuyang sa tao pan mao man naging ni San Pablo pod siya ang kagalingon nga dunay siya kahuyang pero nahimo siya usa ka dakong apostoles no si San Pablo nahingon gyud siya kung unsa ko karon tungod kini sa grasya sa Diyos. Mao sa batong inong nga kung unsa karon ang Diocese of Mati ang napasiugdan ng mga development tungod kini sa grasya sa Diyos o sa kooperasyon sa mga tao. Musa kini po, panahon kini sa pagpasalamat sa Diyos, pagpasalamat po sa tanang katawhan nga naglihok alang sa kaugmaran sa atong pagtuong Kristohanon. Taliwala sa tanan, anaman ang kahuyang sa tao, pan kita nagsalig ta sa kaluoy sa Diyos, sa grasya sa Diyos, o sa atong kooperasyon o paringkamot along pag subay, pagduyog sa grasya sa Ginoo. Ugusan niya ng atong katuyuan, mao maigsuon ko ang pagsangyaw sa maayong balita sa Diyos. Ang maayong balita sa Diyos, mao ang Ebanghelyo sa kinabuhi ni Jesucristo o sa tanang pagtulunan ni Jesucristo. Mao ka nagipasabot na ito ang maayong balita. Kay si Jesucristo, humanggilansan sa krus, ilubong ng panabano sa ikatulong adlaw. Arong pagpakita sa kamatuuran, katong gipangutana kaniya sa Pangulong Pari, sulti kami, ikaw ba ang anak sa Diyos? So, mabasa ninyo sa Kapitulo 26 sa Ebanghelyo sa Mateo, ang final question, ikaw ba ang Mesiyas, ang anak sa Diyos? Dito si Jesucristo gikondenar sa kamatayon kaging. Kaging maingon mga Pariseo, mga kadagkuan sa kapariyan ng Hudiyo. Mamangki magdaot kanimo, magbato kanimo, tungkol sa imong mga maayong buhat. Tungkol kay ikaw tao lamang nagpaka-Diyos ka. Ang gisulti ni Jesucristo ang kamatuuran. Gipangutana siya. Mabasa niyo sa Mateo Kapitulo 26, no? Sa tubangan sa Diyos, sulti kami. Ikaw ba ang Mesiyas, ang anak sa Diyos? Ubos sa panumpa, sulti kami. Pag-iyon ni Jesucristo nga, ipamulong mo. Dito, igisi sa mga pangulong pare, ilang bisti, kaya naingon sila, angay siya, dapatan sa silot sa kamatayon, kaya nanampala siya.